Ako dahil gusto ko malaki ka day. Sayang kayong kagwapo nimo. Kining imposikasing ba ako nila iyon? Ha? Mahayar ko boxer. May mutudlo nimo. Sa kaday. Kaday kay mahayar ko kaday. Ay, mapigara. Sa tao ni ilong lalaki tarong nga likod. Sa to. Panway. Anakan ni. Boxer. Ako nito. Suwat na naman ada suwat diha. Ayo. Ayo. Nag-hire ko ng mga rin sa boxer. Oh, naghari ko dong. Laruhanan ako kung litrada dong. Tinood ko nga boxer dong. Tinodoy, oh. Sos. Yan dong. Gani. Paglawas. Nan. Tula ka? Dali ko dong. Oh? Nan. Adong, dali dong. Ha? Ano naman? Mao na ako anak dong ako. Patudluan nimo kabasi kung malaki na. Ah, huwag problema. Tudluan ko na tudluan. Sige dong. Tudloy dong ha. Kring kamuti ka dong. Oh, sige. Nagari. Dung, para malaki ka. Tudluan ta ka. Pa! Wag yun. Digid ba da, boss? Digid yun, ay. Wagid, boss. Ah, man dong bigan mo makaya dong. Digid makaya. Pangita lang uban, basi mada sa uban lagi. Digid mada. Tangan naka. Sige, bato dali malaki. Ayo, Sa bato dong. nag-hire ko no kag karatis yan eh. Oh, nung hire ko nakuha ng plaster dan ako litrada nakuha na. Oh, sing daw pangita. Asa may mo pa tugluan na ano eh. Asa man? Nakita ka na dong. Panway ka na ko dong. Gusto ko malaki na dong. Basta ka Dako mo ta naglawas no eh. Susuloy dong ha. Panday, kapisyan. Lala siya, may magkapalaki ni mo. Sige dong, suloy na dong. Ang ato nga nagluha to. Hoy! Bawal, bawal. Very wrong. 4, 3, 2, start. Yeah. Wish! Oh, marasip. Bangun. Kalipat pa rin nga malaki ka na ang say. Ang gusto sa mo, papa nga, malaki ka. Anak sa nga, dako ama ang taglawas pero Ada ko may tawlawan. Gitudluan kay ko na. Bayot. ako sa nang tudluan. Di pa na. Di ba da, oy. Ay bro, oh, dong, ayaw kayo dianak ako nung malik mo dong. Ay dong. Padungan, doon ako nung dong, bas malaki na dong. Kadang-katapusan na lang Oy, problema si. Ato na balik ang tudlo. Bahatak lang ko yung sweldo dong. Ang ato igon ang kini. Eh, otro. Tro. Ito ka. Eh. Ikaw na. Yang una. Eh, kau sah ha. Ha. Taon sa mga babae. Manakot mo kihayap sa mga ikaw mo malaki ka. Manakod ba imo anak no? Manakod ba? Nabuang naman siguro ni imo anak manakod mo. Natanda na. Wait,